Pwede ba kung may bawaan mo ang kwan, may mga pangalan? Juan, hunglong ako nga. Unsay ang ingon mo? Baptis akong ginasudlan. Baptis mo nang ingon mo kaganin lang ali makaluwas. Niingon ko nga di makaluwas ako. At hindi na ba nga way pulos ang liliyon? Way pulos ang tawag sa nagkuan. Kay si Kristo ra, nya pagkahuman nagpasa ko pagkaron og pundok nga sumala nimo di makaluwas. Bantog ko na din ha, kay wala ko'y nakita nga nagsupak sila sa Biblia. Kung makita na ko nga musupak sila, muhawar ko. Ano na sa kuha wala ko'y problema kung si purpose nito. Sa kuha ba katong imong tindugan ba nga ako? Si Kristo lang ang makaluwas. Kunya pagkahuman wala relihiyon. Pasakop ka diha. Sa pundok nga di makaluwas, biyain na oy. O biya lagi ko kung naa sila isupakon sa Biblia. Kaya nakasulat sa Galatians nga kung naay bisag kami o anghel nga mo wali o sukwahi sa Biblia pagasumpaon. So dili gyud ko mosunod anang mga mukontra sa Biblia. Unsa man pong sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang relihiyon wala kalabutan sa kaluwasan. Wala gitong gingon ako tong Roma 19. May babasa letra por letra. Oh, si pagpalot nga wala relihiyon na. Di na to dumagan ang nakasulat, kaya kung dumagan ito nakasulat, dumagan yung hampak. Ginoon. So, unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo, nagtudlo ang mga apostol na ang relihiyon way kalabutan sa kaluwasan. Ang bot nimong pasabot kanay imong giistorya, mao mismo ang iingon sa Biblia. Di mo man imong gisulti karon, di ba? Sumala din mo nga ang relihiyon way kaluwasan. Ang relihiyon dili apil sa kaluwasan. So, mo na kung gipangita karon kay imposible ikuto na gani mong Galacia 1:8 si bisan kinsa nga magtudlo magwali o gibanghilyo nga lahi silang giwali ipatunglo. So basahon mo karon sa Biblia kapitulo bersikulo katong imong ganina nga ang relihiyon may kalabutan sa kaluwasan. Sige. Sabon ako nila, ingon na ako ganina. Kaning Roma 10 bibira gyud ko magkuan. Kumulitok lagi kuno ka sa imong baka nga si Kristo Jesus ang Ginoo. Ug mutuo lang kasi imong kasing-kasing nga ang Ginoo iyahang gibanhaw si Jesus, maluwas ka. Wala man giingon din nga kinahanglan na kay buhaton, kinahanglan na kay apilan nga relihiyon. Kay giingon lang man diri, dito kon lang nimo sa imong baba, buto kang Jesus, luwas ka na daw. Sumpay daw sa 14 o 15. Makibasa daw ko. Paano ba kay murag wa nimo masabtin ang 19 ba? Sumpay daw sa 14 o 15. Asa nimo makuha ang pulyong sa Dios aron mo tuo ang Kristo? Aliw ko pakibasa. Roma 10. Jis ka na, 14-15. Sumpay lang. Isumpay, kay Nuibe naman yung gibasa. Wala mo tawag ang nagpadayon, basa ang 14-15. 14 o 15. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi na sinasampalatayanan? At paano silang magsisimpalataya sa kaniya na hindi nila napakinggan? At paano silang mga kikinig na walang tagapangaral? Ito tanong, sinong tagapangaral ang sinasang-ayunan mo at sinasampalatayanan mo nagturo sa iyo na yung relihiyon hindi siya, walang koneksyon siya sa kaligtasan? Anong talata na naman yan? Sige. Anong talata na nagpapatunay na hindi ha? Ang Romans chapter 10 verse 9 manggon, imo ang gihinuga nga mutuo lang ka, pero ang sumpay kinahanglan dawaton nimo ang Kristo. Pinaagi sa pagtuo ni abtong mga magwawali na ipadala. Karon, kanang imong baptis nimo ang tawagan ng mga pastor, kinsa pinagpadala po nila nga mutakdo ito sa mga apostol. Kaya para tuuhan nato nga tama ang imong interpretation sa Roma 10:9 o aron dili ka maigo sa Galacia 1:8 nga tinunglo. Dos Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan, igong ka Biblia na. Kasulatan ng Biblia, ginaman lang sa Biblia. Kinsay nagtudlo nimo nga kanang giingon ni San Pablo refer na sa Biblia. Kung saan may gipawa, ingon sa Pablo, ako man og anghel nga di ka salamit magwali, og lahi sa mong ginwali, patunglo siya. Hindi mo naman kung pangutana. Ako pangutana ba kanang Dos Timoteo 3:16 nimo Biblia na. Kasulatan, Yung kasulatan. Di na ko mugat Biblia kay di pa mugat sa Biblia, kasulatan. Si kasulatan. Kanang imong tibuok kasulatan nila apil lang yung testament ana. Pag mingon ka Biblia, kini sa Old Testament, New Testament, mingon kanang Old and New, gitawag Biblia. Pero mingon sa kasulatan o Biblia, manara magyapon na sa sulod sa Biblia ang kasulatan. Kisa pinag-ingon nimo. Wala mo di Kanang ingon sa Dos Timoteo apil yang Bagong Testamento. Okay. Kanawa?
Sir, ang ako pangutana, kinsay nga Atong ingon basan, nimo. atong basan. Adagi, sige. Atong basan na. 15. Kato ingon. Og sa sukad pa sa imong pagbabata ikaw nakasabot sa balaang kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kaninyo ngadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Hesukristo ug ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo alang sa pagpamatlong alang sa pagpanulid alang sa pagmatuto sa pagamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan sa maayong buluhaton. Correct. O yun ko. Asa man dito bingon dito nga mo na ang bag-o ug daang tubod. Bantay ha, bantay. Sir, bantay sir ha. Okay. Bantay sir ha. Ang akong pangutana, kay giisabot man gid nimo ng 2 Timoteo 3:16 nga refer na sa Biblia. Ang akong pangutana, kinsay nagtudlo nimo nga kanang 2 Timoteo 3:16 refer na dito sa Biblia. Si Pablo. Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga nisulti sa San Pablo ang kanang tibuok kasulatan sa 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia. Okay. Unsay gahom. O manungutan na gahom sir, ang akong pangutana Basahon lang sitas. ako ni basahon lang. Basahon lang ako. Ha? Tanawa. Roma. Tanawa, ingon si Pablo ha, nagpahinumdos Pablo. Nahibulong ako nga sa kalit gitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og bibalitok ngadto sa laing maayong balita. Maayong Nga balita. dili adunay laing maayong balita. Kung dili adunay lamay nagpagubot kaninyo nga buot magtuis sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Apan bisan kinsa o kaniman o angin nga gikan sa langit magawali og lahi sa mong igawali ipatunglo siya. Maybe sumala sa among sulti kani Osborne ko pag-ingon. Nga aduna may magawalig lahi sa mong ginawali ipatunglo siya. Amen. Balik yung ko. Wala gyud sir, Wala ba? Dili gyud na mo yung atubag sa akong pangutana. Dili dai ma, salamat. Kanang gingon nimo 2 Timoteo 3:16 ba? Nga sumala pa nimo Biblia. Ingon nimo ganina San Pablo man istorya. O siya may Nga kana Biblia na unsang sitas, unsang kapitulo nga kanang tibuok kasulatan sa 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia. Sa ito pa kini siya walang mabasa sa Biblia, bra. Ako di pangutana ron sir. Oo. Kaya ikaw may nangutan, abot ba niyo yung pasabot nga kini wala na ko basa sa Biblia? Wa ko nang utana gibasa ba ng Biblia wa? Ang ako pangutana kana imong pagsabot ba? Kani di, diya sa imong Biblia sir ha? Ingon ba ya Ah, sa diya sa mabasa sa imong Biblia, bisan wala. gani kami usa ka anghel Oh. magwali kaninyong ebanghelyo nga lahi sa aming giwali ipatunglo. Oh. Nagwali ka man na kanang 2 Timoteo 3:16 Oh. mao na ang Biblia, Old and New Sakop Testament. sa Biblia. Okay, o sakop sa Biblia. Sakop sa Biblia. Unsang sitas kapitulo bersikulo nga kanang Old and New Testament sakop sa Biblia gisulti gitulo sa Pablo aron dili ka magwali og laing ebanghelyo. Sitas. Sa panahon ni Pablo, ang gitudlo niya, wala na siya magtudlo sa ang tugon nga naman. Sa ang kasuguan, gitapos si Kristo ingon pang Hebreano ug Roma. Gitapos si ang kasuguan. Sir. Sa panahon ni Kristo, Sitas. grasya. Sitas. Grasya. Sitas. Na kanang Old og New kabahin sa Biblia sumala sa gitudlo ni San Pablo. Sakop na siya. Lagi sa wa ko problema sa gingon nimo sakop. Ang akong gipangutana sitas. Magita Okay, ang akong giwali ka na pagkang Biblia. Diba? Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo, kay para matuuhan ka namo, ang kanang gingong kasulatan din na, kay imon magka nga, kinala magwali Biblia yun. O unsang sitas, kapitulo, bersikulo, na kanang 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia. Ang ako bang gibasa wala sa Biblia na. Ang akong pangutana, balik sa mo. Na akong gibasa wala sa Biblia na. Hindi na mo issue eh. Oh, kaya Dili yun na, lang ka dili din na, dili na mo issue eh. Oh. Kung sa kwan pa na, sa korte pa na, out of order ka eh. Asa- Nga naman, sa kaya imo ang man issue is dili kay imong Sa gibasa. kay ka galing or. No. We are talking about logic here eh. Lohika eh. Oh. Ang ako ang tawag anang pangutana, simple kayo eh. Imong giklaim nga ang 2 Timothy chapter 3 verse 16, Oh. Biblia na, imo pa nimo sakop na sa Biblia. Oh. Gipangitaan ta kag sitas kay gitudlo na sa mga apostoles nga kanang 2 Timoteo 3:16 sakop din na ang Old ug New Testament sitas. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.